Nagpatawag og press conference ang tag-iya sa usa ka inilang restaurant dinhi sa Dakbayan sa Sugbo nga si Chad Regner aron pagtubag sa reklamong sexual harassment sa duha ka mga trabahante niini. Ani ang dugang detalye sa report ni Kenneth Torres. It's a classic case of sexual harassment, extortion. Kini ang pangangkon sa tag-iya sa usa ka restaurant sa Dakbayan sa Sugbo nga si Chad Regner batok sa pasangil nga sexual harassment sa duha ka mga babayeng trabahante niini. Gireklamo si Regner sa duha ka mga babaye nga nanghikap sa ilang pribadong bahin sa ilang lawas ug nanghawok sa ilang mga ngabil. Atul sa presscon nga gipatawag kaganiha, matud ni Regner, dili niya mabuhat ang maong pagpangharas sanglit dako siya og respeto sa mga kababainhan. Sigun ni Regner nga wala nakapasar ang duha ka mga reklamante sa lima kaadlaw nga training isip staff sa iyang kananan. Gihangyo usab ni Regner ang media, bashers ug iyang kakompetensya nga hunungo na ang pagpakatap og fake news batok niya. When you hurt the business, I cannot provide salary to my staff, to their family. I cannot feed them, their children. I'm just happy to be out. Niadtong Martes, gidakop si Regner sa mga sakop sa Abiliana Police Station pipila ka oras human nireklamo ang duha ka mga babayi. Nakapyansa na kini alang sa iyang temporaryong kagawasan. Sigun sa legal counsel ni Regner nga si Attorney Rhea May Sinining Hudilia nga ilang tubagon ang kaso ngadto na sa korte. Kenneth Torres, Newsbits.